Upat ka mga drug couriers ang sunod-sunod nga nadakpan atol sa intensified checkpoint sa Task Force Davao. Gibutiag ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia sa eksklusibong interview sa RMN Davao. Mas gihugtan pa nila ang pagbantay sa checkpoints ilabi na karong Christmas season. Patuloy nating pinapahigpit ang ating seguridad, hindi lang sa border control points, pati na rin sa ating sentro ng Davao City. Sa report sa Task Force Davao, balhog sa detention facility karon sa Turil Police Station ang usa ka rent-a-car employee nga si James Lim, 31 anyos, nga taga Kidapawan City. Atol sa inspeksyon sa militar sa Sirawan Checkpoint, samtang sakay kini sa Black Toyota Vios, nasakmit sa posisyon sa suspect ang nasa 8,000 pesos nga shabu ug drug paraphernalias. Samtang arestado usab ang truck driver nga si Abdul Tok, 51 anyos, ug helper niining si Eskak Abdullah, 29 anyos, nga taga Dato Piang, Maguindanao, North Cotabato, human madiskobrehan sa mga personahe sa Task Force Davao sa inspeksyon nga aduna kini dalang droga ug armas. Na-recover sa mga otoridad ang unregistered nga kalibre .38 nga pistola ug 5 ka mga bala. Usa ka pakete sa suspected shabu nga adunay estimated street value nga 6,400 pesos. Wala usab makalusot ang van passenger sa lasang checkpoint, kinsa nasakpan usab sa pagdalagdulan 10,000 pesos nga kantidad sa shabu. Giila ang suspect nga si Rodvey Cadorna Balon, 25 anyos, nga taga San Isidro, Tagum City, Davao del Norte. Gi-turn over sa Task Force Davao ang mga nadakpang drug suspects ug gikatakda na kining pangkasuhan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.